And so what's up mga kajuga, I'm here, I'm back, I'm back, no? So good morning dahil ninyo daw mga kajugjuga, for today's videos mga kajugjuga, mo adton tagbaybay mga kajugjug, no, kay maligo tag dagat mga kajugjug, no. So lantawon tog dako ban dagat or hunas ba kay wala ko kabalo, no, wala ko idea or kung saan dagat, hunas ba or taob, no. So unta dakong dagat kay giubo ang person, arte kay kajugjug, no. Giubo ko guys, mao nga unta dakong dagat kay para mulian to ang ubo. Kay ang dagat ra nay bulong ang dagat, no. Gikan sa heaven or God, no, na dito git, no. I-pray lang to ni God no nga maayos kajugjug. So natingala man siguro mo guys no ano ko ka mga ka-download og mga video, no, nga taas, no. Kay tungod busy kayo si kajugjug siyang life ron, no. Busy kayo sa iyang work. Ikapoy nako guys, no. Ikapoy nako sa mga trabaho, no. Mga unta mapasinsa niyo si kajugjug kay wala na download si kajugjug sa video, no. So unta dakong dagat, no. So karon guys, no, diri tayong agi sa kuan ni Negro kay mura magwa si Negro, no. Wala man niyang motor. So pakiton ta mo sa payag ni Negro guys, so ano ta mo agi siya hang tawag ani niya balay agay mo sarado siyang kuan siyang nang agianan, no. So dito ta mo agi pikas ka lutsanan, no, shortcut, no. So kita mo guro niya ko ang kung sa likod, no, nga dako kay bakante, no. Bakante may mga baka, no. Karon na ang tawo na tog nay dagat bagyo dong adlaw, no. So luya kay naon si kajugjug kay stress lagi kay si kajugjug lagi ron guys, no. Wa sa tay Robin ron, sa tay Daniel, no, wa sa tay Jungkook, no. I'm he, no. So diri makita na to si Borbs, no, nga naghakot si Borbs og kahoy, no. Tara si Borbs, no. Naghakot sa kahoy guys, no. So kita am largo ta kay momentong misyon, no. Dako ba yung dagat kay yung ideya yun dako ba dagat, no. So natawon tog dako ba yung dagat. So guys, nabot tag bye-bye guys, no, sa kasamaang palad guys, no, sa kasamaang palad, no, way dagat guys, no, hindi maayo ang person, hindi maayo sa ubo, no, purda person, way kaligog dagat, no, kay hunas kayo guys, no. So na dito may request na to no nga si Chantal, no, nga ipakita ko no ang ihang pambot. So te maumang na imong pambot Chantal, pambot na nimo Chantal, no. Ta-share na mo Chantal kay nara pambot mo Chantal, no. Mo ni pambot ni Chantal, no. So kita nyo guys, no, may dagat nas kayo. So karon diha, no, mo shout out dito sa mga pinalanggang followers dira, no, sa mga supporters diha, no, nga atong una na akong tong ilawag syempre ang taga Kubo, no, kay ga-support mo sila na to, no. Saya tong i-shout out dira si Edsel og si Ramsky Agreda ko, no, og siya mga barkada diha, no. Shout out niyo diha, no. Og napo jud mi shout out, no, nga ana siya, no, i-shout out ko na ko siya kay ga-support ko na siya sa kuang mga video og sa kuang page, no, ga-follow siya na to, no. So shout out dira kay Mary Grace man siya, si Mary Mangolyari, no. Og sa kuang pinakapalangga dang nobya nga si Crismel, no. Shout out nimo diha og sa kuang migo dira, no, nga magpa-special shout out kuno ay si Mr. Rodney Patigas, no. Shout out nimo diha, no. So sa mga gusto mong pa-shout out diha, no, i-comment lang inyong kuan diha kay to shout out mo sa kuang vlog, no. So dire makita na to dire nga nay nanguhag mga talaba, no. O kabalog kinsa na sila nanguhag pero ato na sila doon. So bibot mo ron eh. Dire guys, no, natin nakita nga ni Cops Tio, no. Tara na ni Cops Tio, no. Vlogger puli mo na. Tara na yang kuha guys, oh. Talaba na yang kuha. Talaba. So mga lambay na yang kuha guys, oh. Tara guys, oh. Pasayan. Mga pasayan, no. So kugihan kis Tio ngag suda, no. Kugihan kis Tio man si Tio na si kinsa pangan mo Tio? Si nung Toto man siya minugkuha dito tubig sa muang lugar, no. Dira na siya magagada ka biskotso, no. So diri madto tan sa bibot kay namugko siya og talabaw. Kugihan kay si Tio manguhag sudan, no. Malagi na akong gisulti ninyo og dol mo sa baybay nya kugihan mo manguhag sudan, no. Kugihan manguhag mga seafoods, no, layo ra kay sa gutom. So dire adto to si Jabibot. Kay wala may dagat, no, di ta kaligo. Iubo na tani, wa pa joy dagat. Mo na yung talabahan guys, no. Limpyo kay talabahan guys, oh. Ha? Wala video ra na. Videohan kita ka kay para makita kasi mo ang anak. Si JML ba? So JML ba, no? Yung mga papa do. Tara dire. Mo sa bibot, no. Mo sa gaobra sa mga talabahan. Kasi na siya. Wala video ka na vlog ba? Oo. Oo, mo na yung talabahan dire guys, oh. Limpyo kay ng talabahan niya guys, oh. Talabahan niya. Di mo na talabahan dito, no? Ini.
So katong talabahan na dato dito sa taga Balintawak no si Tuburnok. Yang Burnok to dito. Kini yani bibot ni talabahanan ni no. So inani di pag kubrag mga talaba guys no. Ang proseso man gud ni guys sukara ka og kanang kawayan og talaba ra nga kanang mga shell bitaw nga kanang tinala na. Mo na siya mag talaba. So ang kanang tinala nga shell sa talaba moha nang dukdukon og nang lansang bangagan nya mong bitayon mahimo na siyang talaba mo ra nang ibitayon. So man yung obran sa bibot diri guys oh. Mo na guys oh. Tundon sa bibot. Oh. Mambugos mong gud guys kay dako mang hunas ro no. So time ron para makaobra kag talaba no. Kay og dakong dagat di makaobra talaba god. Yung magdapat na mo maginahinay ka des talaba okay. Daghan mo gud direk sisi. No lapo. Tamo lapo kayo. Mga binitay ra na di ba bitayon ra ng talaba. Oh. Nani ng talaba raw bitay ra na. So kini guys no himo ra ning kuan ni bibot no gi-repair niya yang talabahan kay para na napoy motubo nga lain og makaharvest na pud siya og ng talaba no. Karon to bibot. Ito na to siya. May bibot kay lagsik na des talabahan kay anad na. Si JM Elba dere no shout out ko don ana rin mong papa nakita na nimo kung sa obra no para dire. Ito bibot. Muna dire yung obra ng mga Elba pamilya dia no shout out ninyo. Bibot og bugos. Muna obran tiyo. Inani pag obra og kuan guys no talaba no higtan ra nimo nya pag maghigot kuha ka din og ang shell sa talaba bangagan sa lansang bitayon higtan nya bitayon bibugos nimo tadi dayon sa dagat na matik no na din talaba. Pero tuig mga tuig ro na igo guro mahimo guro dako guro talaba guro tuig tiyo no. 6 months ra di ay no 6 months ra nana day talaba ang imuhang shell nga imuhang dinukdok na ra kadali no 6 months. Dire sa pikas no 6 months ako nang tiyo dire sa pikas na 6 months na no pero nanay unod nanay sisi no. Paabot na lang siya daw managko na mayahang sisi mahimong talaba. Ana ra ko higot-higot ra ko. Nya og inana itambay nimo nagjingjang nya baka higot-higot. Dire di man na nimo kinahanglan ipakanon mo hang talaba dire di man nimo feeds. No? Higtan ra nimo kogi ra kay mo kogi. Kwarta dayon. Habi ko ba bibot oh? Mo bibot pugihan kay ni no. Naay talabahan nya. Mukan pa gyud siya mo transaction pa gyud sa mga samilya sa Bang Rosas. Hanay kwarta tong ana. Dagan na kwarta papan mo di mo. Padaan ako na. Padalin ako na siya kadagan sa kwarta. Papan mo dagan kwarta padalin ko na siya. Ano na talabahan tiya dere no. So makita na niyo na talabahan no. Na talabahan na siya. Ngita pa gyud tiyo. Atong purpose ta dere maligo mo ta taon niya kay kapay dagat. Kuantay, gari to. Lapok maligo. Gani no, lapok ko taligo mo tanig. Bakti nagligid-ligid lapukan. Ano dire to? Oh, tawir kayo, igot-igot ra. Paabot ra ka og 6 months na nakay talaba, harbiso na nakay oyster. Oyster. Tagan ka baga gani talabahan dire guys. Oh, puro na dire mga talabahan og barang dire na. Nani ra kasimple mag-obra og talabahan. Tawir kayo. Ikot ra. Kasimple o pinagkabudlay. Tiyo na. Kuwag ikot siyo kay iyahang higtan iyahang kawayan siyang talaba para dili mapaubos. Kanalan mo na sa babaw perme kay para di kanon sa lapok di mamatay sisi. Kay sisi ang talaba mo pag mulubog na sa lapok no, mamatay na siya. Tiyo obra papa ni mo di mo. Oh. Tawa dong, papa ni mo dong. Suga bugkos do ka. Nara ubag talaba, tawhir kayo ay. Ha? O income. Oh, wala pa income kayo. Wala pa may katalaba gud. May income man bitaw nagnanay talaba. Bagda man lagi diri og kon si kono si Burnok no. No. Abi gibitayan ra ko ay.
So karon guys, dili na lang kutob tong video kay muli na ta. Kay alas city na, may trabaho pa ta.